tats. Grabe na yung mga isda. Nubra na mga isda. Noon ron. Nagsubra na ito kaampo ba? Nagsupot-supot ng dunggo. Oh, pinagana isda oh. Bangka na dunggo. Medyo ni barato na po itong isda karon mga tats. Mas maayo na lang barato kaysa wala, di ba? Kaya usaon mo ng mahal kung wala po yung dunggo, pas mo punta. Oh. Importante magud mga tats na ay isda para na po tayo income. Ano sa mo ampo ta mahatag jud sa Ginoo ba no? Hindi na to matag ng panahon ba. Matats, nato sa balay. Loto tag pansit matats, suway sudan. Dara oh. Pansit-pansit lang sa mga tats. Kung may makain na to. Mga ingredients. Para dagag sudan ba? Makatipid pa jud, barato pa gyud. Mao rin to subak mga tats oh. Kay mo rin makaya mga tats. Pamugutay karne ani. So pila ra goy sudan gud. Importante matulo na to tong kanon. Pansit-pansit lang sa mga tats. Kaya itong kwarta, budget to sa estudyante. Mga tats, nakuha ko sinira. Maulaw sa pagkita siyang kamera. Siyang naong ano ni mga lami muluto maulaw. Kaya basi mabisto kung sa kalami. Tilo ka, huwag matilayin subak to, mura man na. Mga tats, achop na. Pilar gay pansit. Atong batag limon mga tats. Ako magud mga tats. Dili ko ganan mo kaon ganang kanon isudan ni sa tinuod lang. Ganan ako ani mga tats. Lanlanon. Pero ako mga anak mga tats, muna ilang hilig, sugot na sudan. Kaya ako mga anak mga tats, wala ko nagitudlan og mga inarting nga mga sudan. Kaon lang ani bisag unsa. Kay mo may tumakaya, di ba? Yami mga tats, mura putag ni order restaurant ba. Pero sudan na namo ni mga tats. Kaya nata isda gani ato mga ibaligya. Siyempre mamayat man ta mga panimalay sudunon dia. Nya, muna sa to. Thanks.